salvation does not only involve a change in belief. Dili mo pasabot na nagkambyo ka o pundo, nag-usab ka sa imuhang grupo, nag-usab ka o relihiyon o denomination, is luwas ka na. Kaya kaluwasan, wala lang nag-involve sa kausapan sa imong relihiyon kung unsa ka man kaniadto. Kung dili, ang kaluwasan nag-involve kini sa imuhang behavior, sa imuhang kinabuhi, sa imuhang katasan, sa imuhang kinaiya. Supod pasabot, kung nangalagad ka sa Ginoo, gawas na nausap ang imuhang grupo nga ipanan, mas labaw nga mausap ang imuhang behavior, ang imuhang kinaiya, ang imuhang binuhatan, ang imuhang pamatasan. Na ingon pa, if you really believe in God, there will be evidence of it in the way you live. Kung tinuod na ikaw nituo sa Ginoo sa imong kinabuhi, aduna gayon kini ebidensya diha sa imong kinabuhi, ilabi na sa imuhang pagkinabuhi ingon sa Kristo kanon. Now in the things you say and in the things you do, dapat adunay kausapan sa mga butang na imong ginasulti ubisa na sa imong mga binuhatan. Adunay kausapan niya sa imong pinunungan. Sa diha ka wala pakalan usab sa imong relihiyon tingali kung himalikas ka, kung chismosa, kung marites ka, dapat aduna na sa kausapan sa imong kinabuhi. Kung bisyoso ka, dapat adunay kausapan niya sa imong kinabuhi. Daghang nalagad sa Ginoo na ang relihiyon ay iusap, pero ang kinabuhi wala siya po yung kausapan. Di na mo ipasabot sa kaluwasan. Dapat nausap ka na ang imuhang pinulungan, ang imong pinuhatan. Kung kaniadto hilig ka o kining kaliwaan, karon straight na ka ng mga lagad sa Ginoo. Ingon pa si John MacArthur sa niya ka lado na preacher o manunulat sa mga libro. Ingon pa, si Satanas nagapadayon siya sa pagsulay aron i-confuse o i-mislead ang mga tao. Apil na ang katawhan sa Ginoo. Bahin sa ilahang pagtuo o sa ilahang binuhatan. Ano ingon ni John MacArthur? If possible, ingon pa niya, he will convince a person that he can be saved by doing certain good works. Isa sa mga taktika ni Satanas, kumbensihon daw niya ang mga tao na sila pwede maluwas kung sila magpakita o mga maayong binuhatan. Iyanak ni Satanas na strategy. Iyanak ni Satanas na pamaagi. Kaya kung kini na estratehiya na ang tao pwede maluwas, pinaagi sa iyang mga maayong binuhatan, sigurado, 100% ganang tawhana. O kung ikaw nito, na klase na pumaagi sa kaluwasan, sigurado, mahilayong ka sa Ginoo. Sigurado, kapilbihan ang imuhang maangkon. If a person trusts in God, he will be saved. She will be saved. But Satan also tries to convince him, may tuon to convince these people na sa duha ka mga streams sa pamahagi. Ingon Padrina that he must do good works to keep his salvation. Padaw, padayon siyang, si Satanas, kumbinsi usap niya ang tao na siya magpadayon sa iyang good works aron siya maluwas. Because kung mumulong siya sa iyang good works, mapildi siya o may impyerno siya, tawag ka na legalism.
legalism. Tungod kay walay ad, walay bawas ang kaluwasan, walay dugang ang kaluwasan. Ang tao maluwas, pinaagi sa iyang pagtuo. Walay class. Ang tao maluwas sa iyang pagtuo. Another one, nga buhaton ni Satanas para i-convince kaniya, ingon padriya, he can forget about good works. Ingon padriya, Satan will convince people that he can be saved by forgetting good works. Tawag ka na, license. Pwede siya maluwas, pinaagi sa pagkalimot sa iyang good works. Na meaning, malagad si Ginoo but still living in sin. Pukaha, nalalagad naman ka sa pukaha, maayong tao naman ka, ayaw na pangalagad si Ginoo, kay maayong tao naman ka. Sa tawag kanina, license. Ang uban, ingong padriya, luwas naman ka. Ayaw na paghilo ng good works. Laga ng mga pundok ni Sari. Hindi mga kung sino na ito, baptist. Tuo mo sa dili. Katuo sa once you are saved, always saved. Ang uban, i-misinterpret kini. Ang uban ng mga leaders, especially mga taga-tudlo, i-mislead ang tao. Sabihin sa pagpabilin ka sa imong pagkalooban because lumas na ka, mga kanila, lumas na ka. Once you are saved, always saved. Walang uban, malahumog ang yapon. Isang malakit ka sa Ginoo. Ang uban, napagamit na ka sa Ginoo. Natindog ka sa pulpito. Pero kung tuwa sa gawas, kataking yapon ng tanduay. Ha? Ano ba? Lumas na sila. License. Ano na sila yung license? Pili niyo, inana, imuhang perception sa kaluwasan. Nagkapasabot ka na. Ang imong kaluwasan, ikamit ni mo. Imong na lisensya, aron ikaw magpadayon ang diya sa pagpakasala. O ba na yung sa Ginoo? Tungod kay luwas ka na, at una ka na yung lisensya, aron patuya ang diya sa pagpakasala. Hindi na may will sa Ginoo. Hindi na may kabubuton sa Ginoo. From Genesis to Revelation, the Bible is very, very clear that a person is saved only by faith. From Genesis to Revelation, the Bible is very clear about salvation, that the person will be saved only by faith. And that when he is saved, good work should follow as a result. So, dili mo pasabot. Tungod ni lumas ka na, di na ka magpinutan. O kaya tungod ni putan ka na, di ka na makalangit sa Ginoo. Dili na mo ang kaluwasan. Ang tao, maluwas, pinaagi siyang pagtuo, dili pinaagi siyang binuhatan. Pero ang pagtuo, dili usab lisensya, aron ikaw padayon sa paglunang diya sa pagkakasala. Apan, kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, normal, namugawas diya sa imong pagkatao ang imuhang pagkamaayong tao. Apil na dira ang pagtalikod sa imuhang karaan ng kinabuhi. Kung unsa ka man kaniadto ko, kung kuwangkul ka kaniadto ko, dapat ito, binurangan na ka. Dapat wala akong nanimo. Kung kuwangkul kaniadto ko. Ingo pa, adunay mga consider na nato na mga heroes ya sa Biblia. Isa, diriya si Abel. Abel had faith. Pero giunsa niya magpakita ang iyang pagtuo. Si Abel aduna si pagtuo sa Ginoo. Pero giunsa niya magpakita ang iyang pagtuo by presenting to God the proper sacrifice. Sa daw, si Abel aduna pagtuo sa Ginoo. Ipatay siya sa Ginoo niya si Cain. Ano ipatay siya? Tungod kay iyahang gihatag sa Ginoo kung unsa ang proper na sacrifice sa Ginoo. Enoch, kaya mo Enoch, si Enoch mikayat sa langit. Natayin sa 300, mula ko sa iyo.
Bikayan siya sa langit. May pagtungo siya sa Ginoo. Yun sa niya pagpakita niya pagtungo sa Ginoo. Sa Ginoo. Anong bikayan siya sa langit? Because he is walking with God. Si Enoch, bikayan sa langit. Si Enoch, adunay pagtungo sa Ginoo. Yun sa niya pagpakita ang iyang faith sa Ginoo. By walking with God. Si Abel, he worshiped God by faith. Enoch, he illustrates his faith by walking in faith. Si Noah, kung kini mo nga to ang pag-isbutan karon, at una po siya pagtungo sa Ginoo. Iyon sa pagpagitan ni Noah ang iyang pagtungo sa Ginoo. Pwede niya? Ipakita ni Noah ang iyang faith sa Ginoo by preparing ang ark. Pinaagi sa pagpanday, pagbuhat o barko o kining itawag na